Ang mga classmate may adlaw. Gapalitan mi karon mga classmate. Diri sa wall. Diri sa gawas. Kato mga bago pang katurong masan carpenter. Ako ipakita sa inyo mga classmate. Duha ka klase nga rodila. Katong rubber ug ang kahoy. Ang usa nga rodila mga classmate, ang bag-o karon, katong PVC pipe nga gi lapad, gihimong rodila. Dayon gibutangan din siya og rubber. Pareha ni mga classmate. Kini nga klase mga classmate. Rubber. Napay kuan. Napay code mga classmate oh. Pinalit ni gikas tindahan. Double. Oh. Pwede po na to buhaton mga classmate. Ang isa ka klase mga classmate, kining kahoy. Kining hardwood nga kahoy. Mo ni karaan nga rodila sa una mga classmate. Hardwood nga kahoy. Kini nga kahoy mga classmate, di na nato ni makita karon. Makita ra nato ni sa mga karaan nga balay. Katong mga karaan. Ay natag ra po ni sa ako mga classmate, sa akong amigo. Pwede ra jimili na itong gamitan mga classmate. Kana iyang sa punuan dapit gahi. Pwede ra sa ato himuon nga rodila nga kahoy. Ako ipakita sa inyo mga classmate unsay kalainan ang rubber ug ang kahoy katong kinaraan nga kahoy. Magfinish na ko mga classmate. Akong gamiton mga classmate rubber. Atong tanawon mga classmate kung unsay agi sa rubber. Makita na to mga classmate nga agi sa rubber mga classmate. Gagaras-garas. Dili malubong ang mga pino nga balas. Makita na to mga classmate nga nasa mga garas. Agi na siya sa mga balas mga classmate nga di malubong sa rubber. Pero kining rubber mga classmate, gamit gyapon nato ni mga classmate. Kay kining rubber kusog siya maka spread. Paspas siya maka flat sa atong finishing. Dali ra niya mabulit ang mga bangag-bangag. Mga ginagmay nga bangag-bangag. Pero ang diferensya na niya mga classmate, garas kaya siya gagi. Manglutaw ang mga pino-pino nga balas. Kining rubber mga classmate, pwede rin natin siya pang wrapping. Pareha na karon. Garas siya pero nabulit niya tanan. Ato na pa siya palupan natong kahoy mga classmate. Kato mo i-final na to nga i-finishing. Duha ka rodila itong gamiton mga classmate, rubber o kahoy. Kaya katong rubber, paspas kito siya makapaplin sa finishing mga classmate. Dali ra kayo. Dahil pagkahuman na to gamit sa rubber mga classmate, pasunda na po na to o kahoy. Moan na ni final. Okay na kahoy. Muna na agi sa kahoy mga classmate. Pino kayo siya o agi mga classmate. Nangawa na yung mga garas. Ang iyang mga bato-bato nga gagmay mga classmate nangalubong. Malubong siya. Mo ni agi sa kahoy mga classmate. Smooth siya mga classmate. Ang agi sa rubber murag garas-garas. Kaya di diya malubong. Atong agi ang kahoy mga classmate.
Pino kay agi ang kahoy mga classmate. Muna gamit sa una mga classmate. Wala pa mauso ng rubber. Kining kahoy nga rodila. At tugas ni nga kahoy mga classmate akong igamit. Pero pwede ra rodila mga classmate nga Jimilina. Pwede ra Jimilina itong gamiton mga classmate. Katong iyang pinakagahi dapit sa punuan. Pino kay gagi ang kahoy mga classmate. Akong balikag rubber mga classmate. Pero makita ninyo kung sa'y diferensya sa rubber o sa kahoy. Lahira kayo mga classmate. Makita na to siya nga gagaras-garas. Kayo masilihan siya mga classmate din gamitan skim coat. Di na siya kalas og skim coat. Kay plain na siya. Di para sa rubber nga manggawas ang bato. Atong apason ang iya mga bato-bato nga nanggawas. Apason to sa skim coat. Adira ko tubok ng video mga classmate. Paki-subscribe lang. Thank you. Salamat.